naay usa ka ilado nga pastor nga Amerikano nga motivational speaker. Kung muingon gani tag motivational speaker, maayo na siyang muistorya, tigdasig sa mga nawad-an ug paglaom. Pero kabalo mo na unsa siya? Naghikog siya. Unsa kahay rason? Ngano kaha? Unsa kahay kulang? Sa akong pamalandong mga igsuon, kini ang kulang. Endurance or paglahutay. Mga igsuon, kung kini lang man good ang basihan, bisan pag naa kaani kada adlaw, naa manggudpod ni kada adlaw, og dili ka undangan ani hangtod dili ni mawala nimo. So dapat naa gyud ni. Kay kining endurance mao ni ang action, dili ni feeling. Action, so naa kay buhaton, hands on. Unsaon man ni pag-apply? Kung makaatubang gani ka og bati nga sitwasyon, ayaw himui og bati nga desisyon, kundili pangitai og positibo nga solusyon. Sama pananglit, nakahinumdum ko sa TV commercial sa una sa gamay pa ko katong sa Mentos, na ay usa ka babae nga naka high heels. Sa iyang paglakaw, naputol ang usa ka heel ug dili na mauli. So instead nga muhimo siya bati nga desisyon, sama pananglit masuko siya, mag-wild, unsa pa na, ni-smile na lang siya ug iya na lang giputol pod ang usa ka heel. Di tabla. Sulay gani nag-apply sa kinabuhi, ilabi na kung mag-atubang tag mga bati nga mga sitwasyon sama sa mga problema ug sakit. Di ba? Solid ka ita. Solid na solid. Mula hutay ta. Ug dili ta mapatumba sa yawa. Again, kung ikaw makaatubang og maot nga sitwasyon, ayaw paghimo og maot nga desisyon. Look for a positive solution. Ug mula hutay ta. Okay? Kaning duha dapat na ani magkuyog.